Philippine Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi ka doon? No kini sa kababay nga taga-Linaw, Talisay City, Cebu. Ang atong magtatampo, nagdasangan nga kat. Babe, unsa ka kung mubakasyon ta? Aron makapahuway sa gaba. Sige. Sige ha, mangita kong nindot nga resort ha. Ay, sa north tabod na. Palahi na sa daba kay permi lang taga south. Dagan man og nindot nga resort dito. Unsay tan-aw nimo? Oh. Babe? Kat. Unsa ganito? So may problema nimo. Kabantay ko nimo nga wa kas imong kagalingon lately. Nganong ka? Adam, gikapoy naman ko. Kapoy sa unsa? Ambot lang. Wa na ko makasabot sa akong kaugalingon. Ngano nagpadayon pa ko ani. Pwede mangayo sa kong space nimo. Unsa? Cool off una ta, please. Gusto kong makahuna-huna og tarong. Kat. Gusto na kong timbangon ang akong debate. Dili ko masugot. Mura na masagkag. Nakigbuwag na ko, anak. Kung makig-call off naman lang gani ka, buwag ka na kong diretso. Sige. Buwag na lang ta, Adam. Kat! Huy, kakuyaw ba ni mo? Nikalit mo lang kagpakigbuwag ni Adam. Sa tinuod lang, Dayno. Dugay na nina akong gihuna-huna. Sud sa pila ka tuig, diha niya nagtuyok ang akong kalibutan. Gihatag na ko ang tanan. Pero, nakamata na lang ko kausa nga nakarealize na ko sa tanan. Ay, hinoon. Sa una pa man si kagisigihag tambag bahin ni Adam. Pero gahi magyapon kag-o. Mayo na lang hinoon karon kay nakamata na gid ka. I'm happy for you, Day. Thank you, Day. Day, medyo late naman. Dili pa ta mamauli. Ay, hala. Huwag ko makabantay sa oras, da. Wait sa day, ha. Na-text si Papa. Unsa man kang orasa mauli. Ganina ra nagpaabot si Adam ni mo diri sa bahay. Day. Di lang sa kumuuli. Ha? Nga naman? Tuwa na sad si Adam sa bahay. Dili ko gusto mag-abot ni. Huwaton sad akong mulakaw siya una ko mo pauli. Late na pod kang nauli gabi, no? Opa. Huwag nakainom na pod ka. Na, hinahinay na imong pag-inom. Madaot ka gidana. Ayaw ka balaka na ko pa. Nag-enjoy lang ko sa akong life karon good. Anak. Adam, unsa ba? Dili ko ni mo undangan? Kat, mag-usap na lagi ko. Please, di na ko kayo nga mawakan ako. Kaya na nimo, Adam. Maayong pagbuminaw. O kung love gid ko nimo, buhian ko nimo. Wa nag-day chance nga mubalik ka na ko. Wa na. Maong please lang, ayaw na kog sa muka. Kat. Day, wa kay nakaugma? Wa, day off man ako. Nga naman? Nako ipalaila ni mo. Kinsa man? Wow. Daghan na din natong similarities kat, no? Wa giday masayo pa nga akong amiga nga gipailaila kaniya nako, Steve. Mura kong nakakita og lalaki nga version nako. Mao na nga magkasinabot kita. So,
gusto na ko nga mas makailapagi ko nimo. Kana, kung imo kong sugton kat. Steve. Damo, paspasagod. Day, sud sa pila ka tuig, karon pa ko naka-feel og balik og ingon ani. Hinuon sad. Well, dili ti kapugngan. Hibaw masid ko nga buotan na si Steve. Dili ka maproblema sama sa himabay ni mong ex. True. Love, na ako'y problema. Unsa man na, love? Gipapahawa ko sa boarding house nga akong gipuy-an kay mapuli ang igsuon sa tagiya. Kining, pwede anilaw na kumusti sa imong apartment? Samtang wa pa ko makakita og laing kapuy-an? Sige, love. Why problema? Salamat, love. Love, wa man tay mga duty ugma. Manglaag ta. Ha? Asa man ta? Bisag asa, good. Nay, kapoy eh. Puyo lang ko din sa bahay, love eh. Pero ikaw, kung gusto kang mulaag, ikaw lang. Maghuwat lang ko nimo din eh. Okay. Love, unsa may plano nimo karong Sabado? Mabakasyon ta? Ha? Nga naman. Unsa may naa? Nalimot ka? Anniversary na to. How? So, sabi lang ko kung sinaa. Unsay apin nimo kung sinaa? Anniversary lagi na nato. Dili na ordinaryong adlaw lang. Pero dako kayo gasto kung mabakasyon ta. Di nilang ko ta sa bahay ko. Mag-order lang tag pagkaon. Ana lang. Steve! Wa na gyud ko makailan ni Steve. Lahi na kayo siya sa Steve nga ikasinabot na ko sa tanang butang. Karon, permi na lang siya mukontra sa tanan ako isulti niya. Nag-order kong pizza, love. Love. Kat. Saan ka? Minaw ka na ko, ha? Nasaan sa ka? Nasukog yapon ka nga dinhita nag-anniversary sa bahay? O pag hindi ka magkasabot? Wa gyud ko makasabot. Kaya dili ka gusto mo sabot. Bright pang ta ka. Ay pag binugo. Unsa? Puya ni mo eh. Kapoy! Oh, ano ni barog man ka? Asa man ka? Malakaw ko. Bahala na ka diha. Unya na tabag istorya. Maulian na ka. Gano'y ani ba na ako sitwasyon? Sayon-sayon nun rabang ko. Unsa bay sana ako? Ganong puro man kasakit ang ako mahiaguman kung makauyab ko. Ngano man. Steve, mangutan ako di mo ba? Kung i-base o percentage ba? Pila ka percent ang imong love na ako? Mga 40 to 45%. Maura na? Wa man lang kaabot og tunga? Siyempre. Magbilin ko og dako para sa akong kaugalingon. Steve! Buwagi! Day, Moding ingon anaon ra kaniya. Kay dili timbang iyang duha ka gugma. Ikaw, love kaayo nimo siya. Pero siya, more na ikahatag niya nimo. Uy, pag itag lalaki nga mas mahal ka, uy. naglibog na gyud ko sa akong buhaton. Day, ako mo gid mo inagpaila-ila ninyo, no? Pero sorry, dili na ko uyon sa inyong relasyon. Sukad lang nga nagkakamo ni Steve, wa na kay peace of mind. Unya, wa ko makauyon anang sayon-sayonon ra kaniya. Red flag na kaayo na. Maong please, buwagi na si Steve. Unsa? Pakigbuwag ka na ko?
Steve. Maayong pagbuminaw sa Lex. Naluoy na ko sa akong kaugalingon. Feeling na ko, gipamugos ra na ko akong kaugalingon diha nimo. Ug ang nakasakit kay dili timbang ang atong love. Maoday nga kung mag-away ta, apektado kaayo ko. Pero ikaw mo na nakagwa. Deserve na akong mahalon og labaw pa sa akong pagmahal, Steve. Ug dili ka makabuhat na ko, ana. Hibaw ka ba? Ang nakadaot manggod nimo kat. Gusto nimo nga akong kalibutan ana magsuyok nimo? Nahibaw kang dili na tinuod, Steve. Daghan kay kag freedom. Siguro, na-feel lang nimo nga natuok na ka. Tungod sa akong sobrang gugma nimo. Kay para nimo sobra na akong magmahal. Sobra para nimo kay ikaw, imo na kaugaligon, imo gihuna-huna. Dili na ko, Steve. Undangon na ni nato. Wag yung ko'y swerte sa gugma. Lain-lain nga klase sa lalaki ang ako nakarelasyon. Og lain-lain pod og hinungdan sa among panagbuwag. Og mao'y hinungdan nga mahadlok na lang hinuon kong mahigugma og balik. Dili ko makaingon nga parehas ta ng lalaki. Kaysa tinuod lang, lain-lain sila. Lain-lain og paagi kung unsaon pagpasakit og babae. Bitter na kon bitter pero nag-base lang po ko sa akong kaagi. Karon, pila na katuig nga wa na gyud ko mahigugma og balik. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kito mga higalang kaagi ni Kat nga taga Linaw, Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagkuhan. What kind of fool am I? Ang mga kaagi gibatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain. Ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handa sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kining atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usar kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Sa Lex Pino. Mayong adlaw kaninyong tanan na nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatawag kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangalan nga Darwin. Hingkod ang pangidaron. My girlfriend. Og 1 year na mi. Itago lang sab ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon namo sa akong uyab. Minyo maguri siya og single mom. Aron iyong isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Magmenyo pa ba ka, Darwin? Ha? Unsa ko na pungutanaha, ma? Ay mula pas naman gud kas kalendaryo sunod to igdong. Unya wa pa manggid ka magmenyo. Kano sa man di ay taon ka magmenyo eh. Unya matahuran na ka. Di ka makamaong mo explicar og babae, no? Ah, bida po nang di ka maumusplikar pa, eh. Onya, nga nung hangtod karon, wa pa mangyag kay gipaila-ila namong uyab. So kada to katapusan nimong uyab, nga dugay na mga mong nagbuwag. Mga tuig naman kapin. Aw, pag matuod lang yun na pa. Nga makamao kong musplikar babae. Yaman. Oo, kinamagod ko'y napuli dayo na itong lasa kong uyab. Unya, tuig na sa meron. Oy, kun mao, asan naman na dong? Kun mao nang nakauyab na daydayon kahuman ninyo og buwag ni Lizelle sa miaging tuig. Asa naman? Akuan ma, ganang, dili pa siya ready nga makigilaila ninyo. Kay? Tengan naman. Mawaw siya. Hiwi siyag naong. Kapiha sa di mo pa, eh. Di sad pa, oy. Mao day ni siyang usahay. Di mauli dinis ato, Gardo. Adto day siguro ni siya sa iyang uyab. Bitaw, ma? Da, Jesus Maria y Josep. Nidog ka na ng imong uyab. Agoy, nagisingisi bayas darwe. Kay hipat yan kas pamilyaan na intahon do. Dadaan na din heha, o paila-ila na mo. Kay ipakasal mo na mo. Ha? Kinsa ng babayhan na, ha? Kinsa? Ha? Bao namin. Gusto kang ma-meet sa akong parents? Ibawbi ka sa akong status, Darwin, ha? Mao lagi. Oh, pasabdo na nato nga akong mga ginikanan ko. Ug madawat ka ko nila. Nga minyo may usa ka anak man ko. Wala sila mahimo si mama papa. Kita man ang nabinalay, main. Ingon baya ka, ha? Nga mga relihiyoso ka ng mga ginikanan ni mo. Bas ano niya, dili sila magkadawat na ako. Kung mahibaw sa kong status nga minyo di ay ko. Pero buwag naman mo si mong bana, di ba? Ug dugay na. Ug may mga ebidensya ka nga unang may lain ang imong bana. Dili paghihapon na madawat sa mga tao nga mga conservative. Sama si mong mga kinikanan. Main, dili sila makabuot na ako. Kay ikaw ang akong kimahal. Ipaila-ila ti kanila. Madawat ka man nila o dili. Dili lagi ko, Darwin. Dili ko. Oh, Main. Oh, asa naman ang imong uyab nga wa pa magyud nimo ipaila-ila na mo, ha? Darwin. Diba nga karon man to nga imong giingon nga imong ipaila-ila na mo? Ay, kuwan ma. Madlok siyang makikatubang ninyo. Kay basin og dili ko niya madawat. Kung kinsay imong gihigugma, anak, andam kaming mudawat og mahalon sad namo sama sa pagigugma nimo niya. Bisa ba? Kung minyo na siya? Unsay ngan? May bana na ka ng imong uyab. Lisod ipasabot.
Kung nganong sa kadagang single sa kalibutan, si Maine pa yun ang akong gusto. Ang akong gigugma. Nga usa ka minyo o kasado pa siyang bana. Pero diyang nagkita mi, 7 years na silang buwag siyang bana. O karon, 8 years na nga wa na sila communication. O wa na siya balita kung hain na kini uban siyang laing kaipon. Unya. What's your name? Trisha. How old are you? I'm 7 years old. Nag-eskwela na di aning bata doon, Darwin. Yes, ma. Ako bitaw usahay ang muhatod niya sa eskwelahan. Mo nang permi kong musayos trabaho. Ato sa ko ni Mama Tito Darwin, ha? Ma'am? Lula. Ha? Ma. Gikan karon. Lula na itawag ni mo na ko, Inday, ha? Onya, maglulo na sad ka sa papa ni Tito ni mo, Darwin. Yes, Lula. Ay. Ato sa ko ni Mami nako. Smart nga pagkabata. Oy, ganun nakaantos gud kapag usa ka tuig nga gitago man na nimo sila, Darwin. But mong pasabot, ma. Dong, nahibaw kong sayop. Pero luoy sad ang kahimtang ni Maine. Sa hirabagod nga usasab ko ka babay. Mo ni una na kong gibati kang Maine, ma. Kaluoy. Hangtod nga na-fall na gid ko niya. Pero si papa nimo, dili ko sure nga makadawat si papa nimo inidong. Ibaw baya ka, ha? Lay minister na sa papa nimo sa simbahan din sa ato. Masabitan na among gipanagan-an ni Maine, mga bapailan ninyo. Pero pasabto na to si papa nimo, anadong. Sabutan ta kini kun unsa may atong mahimo sa inyong sitwasyon karon ni Maine. Salamat, ma. Lisod dawaton, Darwin. Pa? Nailahan ko sa simbahan. Og daghan ang kaila ko mga pare ug madre ug mga relihiyoso. Ilado ko sa simbahan. Unsa na malay ikasulti nila, bahin ini. Do. Ha? Kinahanglan bago di ay natong ipanabi nga mauna. Nakita man sad nato, good, nga suod na sa atong anak ang bata. Ingon man si Maine ug ang iyang anak, dili raman na sila mailhan siguro sa mga mata sa mga tao, nga dili gyud sila tinuod ng pamilya. Og sa mga mata sa Dios, dili ta makalimbong ni ana, bigila. Kinahanglang mangita tagpaagi nga magkasal sila. Pa. Nalipay ko nga nakasabot ra ang ako maginikanan sa sitwasyon namon ni Maine. Pero lisod pagyapon hunaw-naon, nga naapa ang guilt nga wa pa gyud mi makasal sa akong GF. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Minyo ang akong girlfriend. Og 8 years na silang nagbuwag siyang bana nga unang nagbinuang niya uban sa laing babae. Kung magpaanal sila, kinsa nila ang mo-file? Ikaduhang pangutana. Sa ilang sitwasyon nga 8 years ka nga nagbuwag o may lain ang kaipon ang iyang bana, mas dali ra ba unya ang pagprocess sa ilang annulment? Unsaon? Ikatulong pangutana. Unsaon nga mas papadali ang among pagpakasal? Mindas wa pa kaayoy nahibaw sa palibot namo nga minyo ang akong GF. Konserbative manggod ang among pamilya. Ikaupat ug katapusang pangutana. May anak sila siyang bana nga 7 years old na karon. Pwede bang mapausab ang apelyido ngadto na sa akong apelyido? Mas dali ba kung buhato ni human sa among kasal? Palihog, tabangin tambagi ko, kini ang akong suliran, Darwin. Mayong
adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og akong tingog today, my golden voice. Charos. Akong tingog ang inyong mapaminaw karong adlaw kay punto legal man ang atong pagahisgutan ug ako usa ka lisensyado nga abogada. Di lagi ko musulti unsa kun tuiga kay inyo masakpan bila kong edad bitaw eh. Ayaw lang kay trying to be young man ta, young at heart, feeling young, no? Ang ato ang ato ang letter sender legal man ang iyang problema, ato ang drama na paminaw. So ako'y mohatag ninyog tambag og tubag sa mga pangutana sa ato ang letter sender for today. Pero sa mga punto medical nga mga pangutana naagyod si Dr. Obra nga andam nga mo tambag og mo hatag og tambag sa inyong mga pangutanang medical. Dr. Obra is a licensed medical doctor and is a medical practitioner also dinhi sa Cebu. Sama nako licensed pod nga abogada, so ayaw na mo pagduha-duha ipadada yun inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad nato ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. No guys, kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw karong adlaw? Hinaut unta nga wa ta mag-alboroto today, wa ta gisapot o gisapot mangganita ay smile na lang sabi og naglagot ta sa ato ang kapikas, naglagot ta sa atong anak kay tapulan, naglagot ta sa atong silingan, naglagot ta sa atong office mate, naglagot ta kay nakibaw tang gilibak dita sa atong amigang nakautang nato nga way puangod may lang atubangan unya di ay to manlibak di ay nato ay sagdi lang, smile lang gihapon ta mga sukintig paminaw. Ug naay naningil sa utang unya wa pa ta naswilduhan ay sagdi lang, nablab lang gihapon naara ni kasulbaran ang tanan. Okay? Letter sender karong adlaw tawgon nato sa pangalan nga si Darwin. Si Darwin 30 years old. Hingkod ang pangidaron my girlfriend, 1 year pa sila. No, di lang po niya ipasulti ang iyahang address. Kabahin kini sa sitwasyon nila siyang uyab. Minyo manggod ang girl. Minyo manggod ni siya unya single mom. So muna iyahang mga pangutana kabahin sa ilang relasyon kay of course wala gyud nag-uyon ang iyang mga ginikanan, no, na sinati gyud, no, nga iyahang ginikanan pero nisabot lang sa ilahang sitwasyon ni Maine. Pero lisod gihapon hunahunaon nga ang guilt pagyud ba nga wala pagyud sila makasal sa iyahang girlfriend. So unay niyang mga pangutana guys. Minyo manggod ang iyahang girlfriend. 8 years na silang nagbuwag sa iyahang bana nga mo'y unang nagbinuang niya uban sa laing babay. Kung magpaanal sila kinsa man ang mo-file either nila. Pwede imuhang kapuyo para mahumana or pwede po ang iyahang bana. Either nila can file nullity of marriage, no? Basta kompleto lang ang mga dokumento ug mga requirements sa pag-file. Nara nila. Ako para nako mas naamantay grounds mas dali, no? Kita na lang kay Sam si nagbinuang, no? Unya pagasto para dili na lang pud siya mabalda. Ikaduhang pangutana sa ilang sitwasyon nga 8 years na kapin nga nagbuwag, wa may laing kaiwal og may laing kaipon na iyahang bana. Mas dali ra ba ang pag-process sa ilahang annulment unsaon? Di jud ko moingon og dali. Akong pasabot, gusto ipasabot na mas naatay solid nga basihan nga mag-grant ang annulment. Murang mas hayag-hayag ang future nga mas single si Maine unya maminyo mo kaysa sa kay 8 years naman dugay na irreconcilable na gyud, wa sad gyud siya kabuhat sa iyang mga obligasyon kay naamay lain and the like, no? Mas tayo na to ma-prove ang iyahang psychological incapacity. Okay? Pero mo go through ra gyud siya, wa gyud manay skip nga process maski pa og naay basihan, maski pagdugay na. It still goes through the process. If you ask me unsa kadugaya, mga 1-2 years gyud na, guys, ha? Kung agi gyud saktong proseso, nga di sa tamo agi saktong proseso oy. Ikatulong pangutana unsaon nga mas mapadali ang among pagpakasal mintras wala pa kaayoy na hibaw sa palibot namo nga minyo ang ako ang girlfriend. Conservative man gud ang akong pamilya. Of course,
makasabot sa imong ginikanan. May gani ang imuhang parents are very, very supportive of you. Swerte ka. Swerte po ni Smay nimo, buyag. Kinahanglan yun nga mo file og annulment. Unya-unya una ninyo, dili gyud mo magkasal. So you have to go now, mo adto mog abogado, no, magpatabang mo, magpa-refer mo for a psychologist, kinsay mga magkuha na mo sa mga requirements like marriage certificate niya para pod ma-file na gyud pod. Kay kung di na ninyo sugdan, di gyud na mahuman. Di na mahuman, di man pod mo maminyo. Okay? So you better start now. Find a lawyer. Asa man ni taga-asa man kadapita, Darwin. Let me see. Where do you live? Wa man ka musulti og taga-asa sa Gauy. But I'm sure, no, there's a law office, lawyer di adapita sa inyo nga makatabang og tambag nimo og makahatag og serbisyo para makafile mo sa annulment in court, no? Naa sila yung ikatapusang pangutana, may anak sila sa iyang bana nga 7 years old na karon. Pwede bang mapausab ang iyang apelido ngadto sa akong apelido? Mas dali ba kung buhaton ni human sa among kasal? Yes. One problem at a time, Darwin. Ang una natong buhaton is magpa-annulta para makasal mo. Inig kasal na ninyo, I will suggest that you will have to go through the process of an adoption sa bata para mahimo ng hingkod nga anak nimo ang bata ug makadala na sa imong apelido. Kay di man na siya makada sa imong apelido ug di nimo i-adopt. Di man na pwede mapausab lang. Okay? So, you will have to go through the process of adoption. But like I said, unahon sa nato ang annulment, wedding bells, and then adoption. Mga suking tigpaminaw, hinaut-unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gihapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.